Bisag wala pa si Ellen White, naagyapon ang doktrina sa Seventh-day Adventist. Ug ayaw ninyo sabta mga pinangga nga kini si Ellen White mao ang kung walay Ellen White walay adlong igpapahulay sayop na igsoon. Ang Seventh-day Adventist, nagsugod gid siya sa pagkaporma isip po sa kagitaw organization mga around 1863. Particularly ang ilang formal nga pagkatukod Mayo 1863. So in terms of teachings and gitawag og kining presentation sa ilahang mga doctrines, nagsugod na gyud na kang Ellen G. White o sa tulon niya ka mga barkadang mga Amerikano o sa dinha ang iyahang bana nga si James White. So karon tinuod ba nga ang Seventh-day Adventist ang ilahang gisunod ang pagtulunan sa nakasulat sa balang kasulatan? No sir, no ma'am. Nga naman kay kung may kag Sabbath manggod sa Biblia na ay gitawag og biblical Sabbath. Kanang ilaha Americanized Sabbath. Nga naman kay kanang ilang Sabbath dili man na may gisulti sa Biblia nga Sabbath. Bisan pag mingon ta nga tawag ining pareho sa ikapitong adlaw, pero in terms kay anak nga pahimong Sabbath nangod sa Sabbath kanang celebration anang adlaw. Unya kung imong basahon ang balaang kasulatan, ang ilahang gitawag og Sabbath, number 1, gipanguluhan og pari. Number 2, naa sila i-offer nga sacrifice. And number 3, ang ilang religion, Jewish religion. Number 4, di sila motuo kang Kristo nga Dios. So kanang makita nimo nga tawag inang teaching sa Old Testament particularly, makita nato nga naa sila Sabbath, naa sila pagpahula sa ikapito, pero di gina Seventh-day Adventist. Bisa pag mingon sila nga amuan ng pagtulunan ng gisulti sa Biblia, no sir, no ma'am. Nganong dili man inyo pagtulunan, nganong dili man ila pagtulunan. Nganong man kay ang ilang religion Judaism man. Dili man Seventh-day Adventist. Okay lang unta ko ng ilang religion at that time Seventh-day Adventist bisa pag wala pa si Ellen G. White. So bud ko ipasabot kining mga amigo nato nga mga piki nga mga Sabadista, igo lang gyud na sila nangopya, wa pagyud nila tarunga og kopya. Kaya ako nang gingon, kanang Sabat-Sabat nga ilang ginasunod, dili na ang Biblical Sabbath. O gwapod sila labot anang Biblical Sabbath. Nga naman, kinili man sila member sa Judaism. Diba? Si Kristo kay member man sa Judaism. O nang ang ilahang tawag ining adlaw isisimba, adlaw igpapahulay. Pero ang mga apostol, nga member kaniya to Judaism, nahimo namang naay bagong reliyon, gitukod na Ginoong Kristo og ang ilang commemoration sa pagsimba ng Ginoong Kristo adlong Domingo dili adlong Sabado. Hindi ka makabasa sa Biblia, dili ka makabasa sa kasaysayan nga ang mga apostol nagsimba kang Kristo adlong Sabado. Dili ka makabasa. Ang ilang teachings, ang ilang pagsimba kang Kristo adlong Domingo. Pero nisod gyapon siya naguga adlaw ipapahulay. Aron ilang i-convert kadtong mga Sabadista kaniadto. Pero again, dili to Seventh-day Adventist. Kung tinuod pa nga ang Seventh-day Adventist misunod sa balaang kasulatan, dapat unta kining mga ilang mga membro, dapat unta dili sila magpasakop ang Ellen G. White. Dapat dito sila magpasakop kang gitawag og sa Judaism mismo. At the same time, ang ilahang tawag yung teaching nga sola scripture dili man pud na ila. Kinopya mangyapon po nila kang Martin Luther. Ang ilahara mang giimbento din na kanang mingon sila nga si Ellen G. White propeta. Wa po das Biblia. So man na kumingon sila nga di na tinuod nga tawag ini nga wala pa si Ellen G. White, wala gitawag og Sabbath. Dili man kamo. Kalayo ra ba ninyo? O di pud mo makakonect. Dili pud mahimo nga makakonect mo kanang inyong pundok na natukod ni atong 1863 sa pundok na gitukod ni Abraham, na mao nang gitawag Judaism. And at the same time, wa man pud nagtukod sa Kristo Seventh-day Adventist. Wa nagtukod sa Kristo Seventh-day Adventist. Unya kanang gitukod ni Kristo gitawag na for the first 1,000 years the Christian Church, the One Church, the Holy Church, the Holy Catholic Church, o mas na-known na karon nga Roman Catholic Church. So buti pasabot kinang Seventh-day Adventist, wala koneksyon sa mga Hudyo, wala koneksyon sa Biblia, wala koneksyon kang Ginoong Kristo, pero connected sila sa mga Amerikano nga nagtukod ni ining maong punduka. So ang prinsipyo sa balaang kasulatan, kung kinsa gani ang magtutukod, mao gitoy ilahang manluluwas. So ang manluluwas aning mga pikil sa Badista katong upat kabuk Amerikano, usa na din na si Ellen G. White.
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.